Nagunsa kaya na siya dira. Init pa jud kaayo, mangitom na siya dira, manimaho pa yung singot. Nalagi na siya gipamunit, dala-dala pa yung sako, mura magnabuang. Na, wala na may humay, bay. Na, wala gud sila na milim sa gamay. Na, makabaligya unda ko, balag sa kalkilo. Nalaina, oy, wa naman, bagitilok man nila. Na, dito guro. Mura jud na buang o, bagtas-bagtas sa nang humayan. Makatulan gani siya dira, sa kaya niyang gipangita dira. Hoy! Hoy! Ipunta ka dira, dali lagod. Nay, nanhag daw man ko. Ali sa ba? Nay, unsa man? Unsa man, noy? Nagunsa day ka dito, unsa day to imong gipangita? Na, nanhag daw magug ko og humay. Unsa nang hagdaw? Ay, kana gumamunit og salin-salin, parehang ani o, kanang tagsa bitaw. Kanang kuano na ko, kanang puniton, tagsa. Init man kaayo, mapagod ka. Na, dili man. Saon day na nimo? Na, akong ibaligya ka para makapalit kong makaon, parehang na imo o, lami kaayo. Dagan na kang nakuha pod. Na, gamay pa oy, mao pa ni o, gihurot man gud nila. Giharvester man gud naman nang wala na ibilin. Gani, ilang harvester o, lagot kayo, wala na noon nabilin. Bis para makapalit na kong makaon. Luuyan imo oy. Gani no, luoy kayo ko, wala man ko'y kuan, kanang wala man ko tagain ni mama og pampalit og makaon. May pagani ka o, kalab kasi mo mama, permentira kapalit na makaon. Lami, pagkaayo. Ako kay, wadyo ko palitin mama, oy. Alangan, badlungan, manggod ka. Sige na kag pangaway. Na, dili na magkukumangaway. Mo ganyan ang nigamot ko, no. Para makapalit na ko upuan, kanan makaon ako. Di ko magsalig ka, mama. Sure ka, di na ka mangaway. Oo, dili na. Kay bad man daw na mangaway. Ali, imuha na lang ni, Imuha man na. Dahil lang god, imuha naman ni. Hatag man ako ni sa imuha. Sorry. Lagi, imuha na ni, Ta, dito, tata. Sige. Salamat, tata. Tara. Dili, tao. Happy na lang na ito niyo. Dali, kaunta-un ta. Dali. Nalami, ne? Lami, mana. Na, kanaan mo ha? Lami, pod. Yan, nalamihan niyo. Kaya mo kukukaan na nido. Yan, ito pangalan na niyo. Stick bread. Na. Kaon ka niya? Oo. Hindi daw, ganda ko. Gamay lang. Gamay lang. Na, chocolate ne? Chocolate na. Na, lamia. Lami na. Lamia, oy. Nga na. Lami po, biya ko. Lami po. Gaya po daw ta? Gamay lang. Gamay lang. Abi na. Wala man nag-uyog. Uyugon pa na eh. Nanayabon na. Na. Ako'y una! Nalamig good. Ano? Migo na ta ha? Migo na ta.